Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sa alas 4 sa hapon, Anyara nagunang tubling sa balita alang ning hapuna sa tong top story 5.4 magnitude nga linog mitayog sa Matanao, Davao del Sur. Sa balitang lokal, supply sa kuryente sa Davao del Sur apektado tungod sa linog samtang eskwela ug trabaho sa Davao del Sur gisuspindi. Sa balitang nasyonal, Department of Justice gisugdan na ang paglipaso alang sa pakigbatok sa mga nagpakatag og fake news. Sa balitang international, Pope Francis nakasinati og duha ka higayuhan nga acute respiratory insufficiency kundi kakulangon sa pagginhawa. Samtang sa itong balitang espesyal, sing-sing sa mag-uyab, nahulog sa emburnal samtang gikuwaan sa ilang engagement photos, gitabangan og pangita sa mga kabomberhuan. Sa balitang negosyo, MSRP sa mga imported premium rice, plano nga iubos sa 45 pesos matag kilo pag-abot sa Marso 31. Alang sa balitang pagpaugnat sa kusog, Alex Yala nalakip sa kampanya ang Pinay tennis player nga si Alex Ayala sa Women's Tennis Association. Sa showbiz balita, Sama Milby naglaom nga makabaton og kaugalingong pamilya bisan pa man nga naputol na ang planong kaminyuon nila ni Catriona Gray. Mga Bombo, welcome pag-usap sa itong Bombo News and Views Afternoon Edition. Adlaw karong Martes, pizza 4 bulan sa Marso, tuig 2025. Nanukagi ka sa News Information Center din sa Bombo Radio Davao. Kini mga tigbalita. Kini si Bombo Doname Aleviola. Inusap si Bombo Marvin Enriquez. Ug aniya na, detalye sa tang top story. Gitayog sa 5.4 magnitude nga linog ang munisipalidad sa Matanao, Davao del Sur kaganinang buntag. Subay sa datos sa gipagawa sa PBOX, alas 9:42 kaganinang buntag, natigayon ang pagtayog sa 2 kilometro sa kasagpan nga bahin sa Matanao, Davao del Sur nga adunay gilawmon nga 10 kilometros. Ang tectonic ang hinungdan sa pagtayog nga nasinatian usab sa ubang mga lugar sa Mindanao. Kumikan sa maong pagtayog na sinatian ang instrumental intensities sa mga musunod nga mga lugar. Ang intensity 5 na nasinatian sa Matanao ug Magsaysay, Davao del Sur. Samtang ang intensity 4 gisanitian sa Kidapawan City, Malungon, Sarangani, at Tampakan ug Tupi, South Cotabato. Samtang ang intensity 3 na sinatian sa Magpet, Davao City, Jensan o Banga, South Cotabato. Ug ang Presidente Aquilino o Colombio sa Sultan Kudarat. Samtang ang intensity 2 na kasinatian usab sa Piquet, South Cotabato, Osiabad Santos, Davao Occidental, Kiamba, Sarangani, Surala, Norala, Santo Niño, ug ang Tibuli, South Cotabato, Lambayong ug Isulan sa Sultan Kudarat. Samtang ang intensity 1 na kasinatian usab sa Don Marcelino, Davao Occidental, Nabunturan sa Davao de Oro, Lake Cebu sa South Cotabato, Esperanza, Calamansig ug ang Bagong Bayan sa Sultan Kudarat. Oras sa Bombo Radio, 48 minutos na ang ilabay sa alas 4 sa hapon. Itali na sa itong balitang lokal. Gikumpirma sa Davao del Sur Electric Cooperative na pipila sa mga dapit sa Davao del Sur ug Davao Occidental ang nawad-an og kuryente gumikan sa nasinatiang linog alas 9:45 kaganinang buntag. Adunay nakuwang video nga nagsiga ang linya sa kuryente sa usa ka poste nga naa sa tungod sa panimalay human sa maong pagtayog sa yuta. Samtang ang naisgutang mga dapit nga naapektuhan sa pagkaputol sa mga supply sa kuryente mao ang Hagunoy, Padada, Kiblawan, Sulup, Malalag ug Santa Maria. Hinuon sa pagkaron, nagpadayon pa ang gihimong pag-ayos sa mga nadanyos nga linya sa kuryente aron mabalik sa labing madali nga panahon ang supply sa kuryente sa naisgutang mga dapit. Nagpatuman og pagsuspende sa trabaho o klase sa tanang level sa pampubliko o pribadong tulungaan ng mga munisipalidad sa probinsya sa Davao del Sur kaganiyang buntag human sa nahitabong pagtayog. Kini ang mga lugar nga gilangkuban sa Digos City, Hagunoy, Padada, Matanao, Magsaysay, Bansalan, Sulup, Kiblawan. Gipatuman ang pagpahigayon og suspensyon aron nga masubay sa mga hintungdan nga ahensya ang mga lugar nga posibleng naapektuhan sa nasampit nga pagtayog.
Sa pagkakaroon, nagaprayon pa ang gimong assessment sa mga otoridad. Samtang sa pikasbahin na din sa Dakbayan sa Davao, sumala pa sa CDRRMO ni retired Lieutenant Colonel Alfredo Baloran nga walay natigayon nga epekto sa nasampit nga pagtayog nga ana sa intensity 3 ang nasinatian sa Dakbayan. Duwang pastong balitang lokal, gipasigarbo sa Davao City Police Office kung DCPO ang nahimong kalampusan niini sa kampanya batok sa iligal nga droga alang sa tinguha og dedikasyon sa pagsiguro sa kaluwasan sa syudad. Gumikan niini, sulod sa kabulan nga operasyon, ang mga nagkadiyang kwerpo sa kapulisan sa Dakbayan ang naghiusa sa kampanya batok sa iligal nga droga sa gipahigayon niini nga drug bypass operation nga miresulta usab sa pagkumbiska sa minilyon nga kantidad sa iligal nga droga kung shabu ug ang pinauga nga dahon sa marijuana. Subay sa datos nga gipagawa sa kapulisan sa bulan sa Pebrero, anaa sa 108 ka mga anti-illegal drug operation nga gilusad nga miresulta kini sa pagkasikop sa 145 ka mga drugista ug pagkakumbiska usab sa mukapin 1,500 ka gramo sa shabu ug kapin 4,000 usab ka gramo sa marijuana ang na-recover. Kini nga mga illegal nga droga nga dulay kinatibuk ang kantidad nga pukabat sa 10,276,695 alang sa shabu o 487,772 usab ang alang sa marijuana. Sa pagkakaroon ng mga nakumpiska nga illegal nga droga nga naa sa kustodiya sa mga otoridad, samtang ang mga sospitsado ang napasakaan na og kasong pagpasupak sa Republic Act 9165. Gihinumdum sa Dakbayan sa Davao ang ika-22 sa katuig nga anibersaryo sa nahitabong pagpamomba sa Old Davao Airport kagahapong adlaw uban ang mga pamilya, survivors sa mga opisyal sa kagamhanan ingon man mga nagkriyang sektor sa Katilingban. Nagpahigayon og pag-ampo ang mga naisgutan, paghalad og mga bulak ug ang pagsindi sa mga kandila. Kahinumduman nga adunay 22 ka mga biktima ang naalaot nga kinabuhi, samtang anausab sa 113 ang naangol atol sa nahitabong nga pagpangatake sa mga terorista. Kini nga pangitabo ang nagatud sa kamugnaan sa Task Force Davao aron nga mapagkusgan ang ipatuman nga seguridad sa syudad. Nitabong usab sa mga kalihukan ang Task Force Davao nga gipangunahan ni Commander Colonel Rodrigo A. Marinas Jr. uban ng mga ginsakpan niini alas 3 sa hapon kagahapong adlaw. Nasera nga kaniadtong Marso 4 tuig 2003 nahitabo ang pagpamomba sa daang airport dinhi sa Dakbayan sa Davao. Gipasigarbo sa Davao City Police Office kung DCPO human ang gila kini isip outstanding police office with gender responsive impact projects. Kini nga pasidungog ang testamento sumala pa sa dedikasyon niini aron nga magpromotar ang gender equality, inclusivity ug ang community oriented policy. Sumala pa sa DCPO nga ang prestigyoso nga recognition nga ilang nadawat mao ang paghatag ug pagtagad sa pagpanikamot sa DCPO alang sa pagtinabangay sa integrating gender sensitive initiatives ngadto sa mga programa, pulisiya ug operations aron nga masiguro ang luwas ug mas makiangayon nga palibot alang sa katawhan. Ang nasampit nga award ang nadawat sa DCPO gumikan sa katuyuan niini nga mahatag o paghatag ang gender-based concerns susama sa pagprotekta sa mga kababainhan, kabataan o uban pang mga sektor nga nahikawan sa makiangayon nga oportunidad nga ilawom sa pag-amuma sa kapulisan. Ingon man ang pag-implementar usab sa mga proyekto nga makahatag og kayuhan sa komunidad. Nakaangkon og minor injuries ang sakay sa usa ka bao-bao human nga nakasugat kini og disgrasya kagahapon sa hapon sa barangay Tagnanan, Mabini, Davao de Oro. Subay sa report sa mga otoridad, nagsubay sa National Highway ang bao-bao nga adunay sakay nga 5 ka mga pasahero, samtang usa ka SUV nga sedan ang padulong sa pantukan. Sumala pa sa gimong investigasyon sa mga otoridad, nag-U-turn sumala pa ang bao-bao apan kalit kining nabanggaan sa naghaguros kay SUV ug nabanggaan ang bao-bao nga mohinungdan sa pagkahulog sa mga biktima sa kalsada. Samtang ang SUV ang nakaangkon og dakong damyo sa tubangan nga bangin sa iyang karsada. Dali nga girespondihan sa mga rescuers ang mga pangitabo o gagidala nga sa balay Tambalanan. Sa pagkakaroon, ana-ana sumala pa sa luwas kakahimtang ang mga pasahero. Samtang gikatakdaw sab nga dunay ipahigayon nga panagsabot tali sa mga biktima ingon man sa duha ka mga driver sa mga sakyanan. Oras sa Bombo Radio 54 minutos na ang nilabay sa alas 4 sa hapon.
Itali na sa itong balitang nasyonal. Gisugda na sa Department of Justice kung DOJ ang paglipaso sa mga kasamtangang balaod aron nga madetermina ang gikinahanglan nga amendment aron mapalig-on pa ang pakigbatok sa mga napakatag o fake news. Sumala pa ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga ang mga balaod sa cyber libel o uban pang balaod batok sa cybercrime apil usab sa gisusi. Kininunod sa panawagan sa Presidential Communication Office ang Acting Secretary na si J. Ruiz alang sa regulasyon sa social media content. Sumala pa ni Ruiz nga ang sayop nga impormasyon nga gipakatag sa social media ang mamahimong hulga sa nasudnong seguridad. Dugang pa sa opisyal nga kinahanglan niini nga mudangop sa Kongreso ug makigtambayayong sa mga magbabalaod sa paghimo og balaod batok sa troll army ug fake news. Hugot nga ginabantayan sa gobyerno ang pagtaas sa heat index nga natala sa nagkariyang bahin sa nasud, lakip na ang Metro Manila. Kini human nga nakatala ang State Weather Bureau nga Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration kon pag-asa og peligro nga mga index sa kainit kagahapong adlaw bisan og wala pa kini magdeklara sa pagsugod sa ting-init. Samtang gipasalig ni Presidential Communications Office kon PCO Undersecretary ug Palace Press Officer Claire Castro ngadto sa publiko nga ang mga ahensya andam nga mohimo og dinaliang aksyon aron nga matubag ang posibleng epekto sa grabeng kainit. Gibutag niini nga ang gobyerno mopatawag og tigom aron isgutan ang sitwasyon sa mga mas detalyado. Ilabi ang action plan sa nagkadiyang ahensya sama sa Department of Agriculture kon DA, Department of Social Welfare and Development kon DSWD ug Department of Education kon DepEd. Kani adtong adlaw nga Lunes ang mga istasyon sa pag-asa sa Muñoz, Nueva Ecija ang nagbanabana nga nakasinati og 45 degrees. Samtang ang Science Garden sa Quezon City ug Clark Airport sa Pampanga ang nakasinati og 47 degrees Celsius. Gumikan na nini ang mga kagamahanan sa mga dakbayan sa Manila, Valenzuela, Caloocan, Malabon ug Las Piñas sa National Capital Region ang mideklara og suspension sa face-to-face nga klase kani adtong adlaw nga Lunes. Gikalipay sa Malacañang ang pagkunhod sa deposit sa budget sa nasud sa miaging tuig ug gipasangil ang pagkunhod sa epektibong pamunuan ni President Ferdinand R. Marcos Jr. ug ang pagpaningkamot sa economic team sa administrasyon. Ang deposit sa budget na hitabo sa dihang ang paggasto sa gobyerno milapas nakita kini ang nag-unang timailhan sa kahimsog sa panalapi sa nasod labaw sa tanan bahin sa paggasto ug kita sa gobyerno. Baguhay lamang gikataho nga ang budget deficit sa nasod sa 2024 mius-us ngadto sa 1.5 trillion pesos sumala sa Bureau of Treasury. Kita sa gobyerno bag-o lang gikataho nga ang budget deficit sa nasod milabay tuig mus-us usab ngadto sa 1.5 trillion pesos sumala kini sa Bureau of Treasury o kung BTR. But karon ni Senate President Francis Cheese Escudero nga kansilahon og bawion sa Department of Environment and Natural Resources kon DENR ang mga mining exploration permit nga nagpabiling wala magamit sa pagkakaroon. Matod pa ni Escudero nga ang kapakya sa mga mining firms sa paggamit sa exploration permit supa kana sa katuyuan sa Republic Act sa number 7942 ang Philippine Mining Act of 1995 nga nagtumong sa pag-promote o paggamit sa mineral resources aron makatabang sa kalambuan sa nasud. Sa sayo pa, kahinumduman nga gisangat ni Escudero ang Senate Resolution number 1310 aron nga imbestigahan ang daghang mga inactive, non-operational, invalid o unusable exploration permits o mineral agreements na supak sa polisiya sa Philippine Mining Act of 1995. Gikasubo sa senador ang nasud dili makapahimulo sa iyang bahandi aron makabot ang hingpit ka potensyal sa pagtubo bisan pa sa ikalima sa global nga reserbang mineral o ikaduha nga labing dako nga producer sa nickel ore. Oras sa Bombo Radio 59 minutos na umilabay sa alas 4 sa hapon. Itali na sa itong balitang international, gipahibalo sa Vatican ang labing ulahing kahimtang sa panglawas sa Santo Papa diin matud pa nga gipadayon ang non-invasive mechanical ventilation niini
aron babaga ng iyang pagginawa gumikan sa napundong secretion subay usab sa nasinatian niini nga pneumonia. Apan sumala sa Batikan nga nagpabiling alerto ang Santo Papa o kooperative sa tanang higayon. Sa pagkakaroon ang iyang blood test nagpakita usab nga wa nay bag-ong infection nga nasinatian ni Pope Francis. Ana-ana sa duha ka mga tawo ang patay samtang daghan ang nasamdan sa pagdaro sa mga sa kotse sa mga tawo sa Mannheim City sa Germany. Sumala kang Stefan Windham ang tigpamaba sa Mannheim Police kailang nadakpan na ang sospek. Nagpagawa sa usab og pahimang ng federal government sa Germany hinungdan nga parayon karon ang gihimo nining investigasyon. Kini na ang ikaduhang insidente sa pagbangga sa kotse sa nasambit nga nasud tungod kaniadtong Disyembre patay usab ang unom ka mga tawo human nga gibanggaan ang usa ka Christmas market sa Magdeburg. Kaniadtong Pebrero usab adunay maginahan ang nakabsan sa kinabuhi og samdan ang 30 anyos nga naligsan sa 24 anyos nga lalaki gikan sa Afghan ang nagpahigayon og lihok protesta. Oras sa Bombo Radio, 2 minutos na nilabay sa alas 5 sa hapon. Italya na sa itong balitang espesyal. Gitabangan sa mga bombero sa Cleveland ang manag-uyab human nga nahulog ang singsing niya Nicky Mac sa Imbernal samtang gikuhaan sa ilang engagement photos. Nasayran nga samtang nagpakuha og hulagway sa Cultural Gardens nabantayan sa photographer nga si Emily Ruth nga ang hugaw sa pantalon niya Corey Berebetsky. Gisulayan pa ni Mac nga mutabang apan aksidente kining nahulog ang iyang singsing sa Imburnal. Gilayon nga miresponde ang mga bombero gikan sa Cleveland Fire Station 30 aron nga makuha ang singsing. Padayon usab nga gikuhaan ni Ruth og litrato ang insidente. Laraw sa mag-uyab nga pasalamatan ang mga bombero pinaagi sa usa ka regalo. Sa balitang negosyo, plano karon sa Department of Agriculture nga iubos na sa 45 pesos matag kilo ang maximum suggested retail price sa mga imported na premium price sa mga tindahan sa katapusan sa Marso. Sumala kang Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. nabati na karon ang pagkunod sa world prices ug ang pagkusog sa piso hinungdan nga gilauman sa ahensya nga magpadayon na kini. Pagpasabot sa kalihim kung magpadayon ang pag-ubos sa presyo sa mga world prices, mamahimong ubos pa sa mas ubos nga kasamtangan nga 49 na pesos matag kilo ang presyo sa mga imported na premium price sa mga tindahan. Samtang gianunsyo sab sa kalihim nga gumikan niini mas posible na ang pag-ubos sa mga presyo sa bugas sa 45 pesos matag kilo isip mao ay maximum suggested retail price pag-abot sa Marso 31. Sa pagkaron nagpadayon usab ang pag-arangkada sa distribusyon sa mga buffer stock gikan sa National Food Authority isip kabahin paghihapon sa pag-anunsyo sa Food Security Emergency for rice. Bili sa piso batok sa langyaw sa lapi. US dollar 57 pesos and 99 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 44 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 2 centavos. Saudi Arabia Rial 15 pesos and 44 centavos. Samna sa tuang euro 60 pesos and 76 centavos. Oras sa Bombo Radio, 3 minutos na ang ilabay sa alas 5 sa hapon. Italya na sa itong pagpaugnat sa kusog. Nalakip sa kampanya ang Pinay tennis player nga si Alex Yala sa Women's Tennis Association nga Rally the World. Ang 19 anyos nga tennis star makig-uban sa labing dagko nga ngalan sa tennis. Siya usab ang bugtong Filipina nga magdudula sa WTA Tour. Matud pa niini nga dako ang iyang kalipay gumikan girepresentar niini sa nasod og talagsaon nga Pinay sa naiskutang torneo nga maoy dakong bahin sa iyang pagkatao. Sa showbiz balita, giangkon ni Sam Milby nga naglaom gyapon siya nga makabaton og kaugalingong pamilya bisan pa man nga naputol na ang planong kaminyuon nila ni Catriona Gray. Sumala pa ni Sam basi na mapareha siya sa iyang daddy. Ka 49 years old na ang panginadaron aya siya nahimugso. Gipambit usab sa kapamilya actor nga sa edad nga 40, pressure siya nga makabaton og mga anak. Katungod kay sa iyang pamilya, siya ra ang nagdala sa ilang apelyido nga Milby.
Oras sa Bombo Radio, 4 minutos na ang nilabay sa alas 5 sa hapon. Atong balikan ang mga nagulang tubig sa balita alang ning hapuna. Sa tong top story, 5.4 magnitude nga linog mitanog sa Matanaw, Davao del Sur. Sa balitang lokal, supply sa kuryente sa Davao del Sur apektado tungod sa linog samtang eskwela o trabaho sa susamang dapit gisuspindi. Sa balitang nasyonal, Department of Justice gisugdan na ang pagripaso alang sa pakigbatok sa mga nagpakatag og fake news. Sa balitang international, Pope Francis nakasinati og duha ka higayon nga acute respiratory insufficiency. Sa balitang espesyal, singsing sa mag-uyab nahulog sa imburnal samtang gikuhaan kini og ilang engagement photos gitabangan og pangita sa mga kabombirhuan. Sa balitang negosyo, MSRP sa mga imported premium rice paano nga iubos sa 45 pesos patag kilo pag-abot sa Marso 31. Samtang sa balitang papaugnat sa kusog, Alex Yala nalakip sa kampanya ang Pinay tennis player sa Yala sa Women's Tennis Association. Sa showbiz balita, Sam Melby naglaong nga makabaton og kaugalingong pamilya bisan pa man nga naputol na ang planong kaminyuon nila ni Catriona Gray. Oras sa Bombo Radio, 5 minutos na ang hilabay sa alas 5 sa hapon. Mga kabombo, mga katong naglangkob sa itong Bombo News and Views Afternoon Edition. Adlaw karong Martes, pizza 4 bulan sa Marso 2, 2025. Nalokal ikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao. Kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Doname Aliviola. Inisab si Bombo Marvin Enriquez alang sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!